Konnichiwa minasan. O genki desu ka? Welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay. Kining lisuna kay katapusan sa tulo bahin sa mga sentence ending particles ug mututok kini sa mga particles nga gamiton sa sinultiang binabay o female speech. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Ang mga sentence ending particles kay katong mga particles nga ikabit sa katapusan sa sentence ug makadugang gyud kini og kolor sa atong pagkomunikar sa hinapon. Adunay mga gigamit parehos mga laki ug babay nga moy atong gitutukan sa miaging leksyon 106. Mga gigamit sa sinultiang lalaki lang nga atong gituki sa miaging leksyon 107. Ug sa sinultiang binabay o sa mga babae lang nga moy atong tutukan ining leksyon na. Suma total, adunay 17 ka mga sentence ending particles. Adunay 5 ka sentence ending particles nga gigamit sa binabayeng sinultian ug kini ang wa, kashira, koto, mono desu ka ug mono. Atong tan-awon kada usa niini kuyog mga ehemplo. Niining higayuna kung pwede kong mohangyo kaninyo kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal. Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Y' Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Og kining leksyon na og ang mga uban pod nakong leksyon kaniadto kay adunay kaubang exercise sheet nga mopalig-on sa imong pagtuon. Pinaagis pagdonar og $10 or more gamit gihapon ang PayPal. Imili dayon ko sa ericsnihongolessons@gmail.com ug i-email nako nimo ang exercise sheet. Imong ansiran ug iuli nimo nako. Ako mismo ang mo-check ug matagaan ti kag personal feedback. Daghang salamat. Yoroshiku onegai shimasu. Ang unang particle kay ang wa. Ang wa mo ekspresar og pagdaig ug mopahumok kini sa gisulti. Pagdaig. このスカーフはおしゃれだわ。このスカーフはおしゃれだわ。Hala, kanindot ani nga scarf no? 今日ありがとう。とても楽しかったわ。今日ありがとう。とても楽しかったわ。Salamat sa karong adlaw. Nalingaw kaayo ko. Ang ikaduhang gamit kay ang pagpahumok sa gisulti. こっちが悪かったわ。すみませんでした。こっちが悪かったわ。すみませんでした。Ako mo isadaan di ay, sorry kaayo ha. 昨日は雨ばかりで大変だったわ。昨日は雨ばかりで大変だったわ。Lisod kaayo gahapon oy, nagsigirag uwan. Ang ikaduhang particle kay ang kashira. Ang panlalaki niini kay ang kana. Ang kashira kay adunay tulo ka gamit. Mo ekspresar og way kasiguraduhan, duda ug paglaom. Way kasiguraduhan. Kare wa honto ni okotta kashira? Kare wa honto ni okotta kashira? Tinuod ba gyud kato siyang naglagot? Ashita ame ga furu kashira? Ashita ame ga furu kashira? Muuwan ba ka ugma? Ikaduhang gamit kay ang pag-ekspresar og duda. Doustara i kashira? Doustara i kashira? Unsa kay maayo na kong buhaton no? Ame dakara drive wo yameta hoga ii kashira? Ame dakara drive wo yameta hoga ii kashira? Kay nag-uwan man, mas maitingalig di na lang tamo dayon og drive, no? Ikatulong gamit kay ang pag-ekspresar og paglaom. Keiki no tsukurikata wa Tanaka-san ni oshiete moraeru kashira? Keiki no tsukurikata wa Tanaka-san ni oshiete moraeru kashira? Tudloan baka kung mistanaka sa ang paghimo og cake, no? Sa laing pagkasulti, mas maayong tagtudloan ko ni mistanaka unsaon paghimo og cake. Utatte kikasete kureru kashira? Utatte kikasete kureru kashira? Padunggon baka ko nimo sa imong pagkanta? Sa laing pagkasulti, padungga ko bis mong pagkanta? Ang ikatulong particle kay ang koto. Ang koto mo ekspresar og emosyon.
ug suhestyon o imbitasyon. Pag-ekspresar og emosyon. Ma, waza-waza go shinsetsu na koto. Ma, waza-waza go shinsetsu na koto. Sus, naghasol pagyud ka. Salamat kaayo oy. Wa, ii niyoi desu koto. Wa, ii niyoi desu koto. Wow, kahumot ba ana oy? Ikaduhang gamit pag-ekspresar og suhestyon og imbitasyon. Ocha demo nomimasen koto? Ocha demo nomimasen koto? Manginom una tagcha? Issho ni kouen o sanpo shimasen koto? Issho ni kouen o sanpo shimasen koto? Kuyugi kubi manglakaw ta sa parke? Ang ikaapat nga particle kay ang mono desu ka nga pwedeng ma-shortcut sa mon desu ka. Ang panlalaki niini kay ang mono ka o mongka. Usa lang ang gamit sa mono desu ka ug kini ang pag-ekspresar sa unsay angay dili buhaton gamit ang rhetorical question. Bali pagkasulti aron bugal-bugal ang dating niini. Anata ni wa whiskey wa tsuyosugiru yo. Mata nomu mono desu ka? Anata ni wa whiskey wa tsuyosugiru yo. Mata nomu mono desu ka? Isog ra ba kaayo ang whiskey para nimo? Unya, moinom kapag usab. Sa laing pagkasulti, ayaw nag-usab inom og whiskey ha? Anna namakemono to wa issho ni seikatsu shite ikeru mon desu ka? Anna namakemono to wa issho ni seikatsu shite ikeru mon desu ka? Makatipon kag puyo-kuyog ingon anang tawhana nga tapulan? Laing pagkasulti, ayaw pakasal og taong tapulan sama ni ana. Ang katapusang particle kay ang mono. Ang mono mo ekspresar og rason, diskontento, og tinguha nga patuyangan sa unsay gusto. Rason. Doyobi wa tsugo ga warui desu mono. Gomen ne, ikenai no yo. Doyobi wa tsugo ga warui desu mono. Gomen ne, ikenai no yo. Sa Sabado ba, di maayo ang timing. Sorry kaayo ha, di ko kaadto. Eiga wa yamemashou yo. Mou jikan ga nai desu mono. Eiga wa yamemashou yo. Mou jikan ga nai desu mono. Di na lang tamanan og sini oy. Wa namang ko'y panahon. Ikaduhang gamit pag-ekspresar og diskontento. Ano kaisha ni hairitaku nai no yo. Kyūgyō ga yasui desu mono. Ano kaisha ni hairitaku nai no yo. Kyūgyō ga yasui desu mono. Di ko ganan musud anang kumpanya oy kay gamay kaayo na silag sweldo. Nakata sensei no kenkyu wa yaritaku nai wa kokitsukawareru desu mono. Nakata sensei no kenkyu wa yaritaku nai wa kokitsukawareru desu mono. Di ko ganahan mubuhat anang research ni Professor Nakata oy kay patrabahoon kag todo. Ang ikatulong gamit kay ang pag-ekspresar og tinguha nga patuyangan kas unsay imong gusto. Kono dress zettai kau wa chou kawaii desu mono. Kono dress zettai kau wa chou kawaii desu mono. Paliton gyud nako ning saninaa kay bagay gyud kay nako. Nomi ni ikou yo. Tama ni stress kaisho ga shitai desu mono. Nomi ni ikou yo. Tama ni stress kaisho ga shitai desu mono. Dali mag-inom ta. Usay gusto lang gyud ko nga makapawagtang sa stress. Sumahon taning leksyon na atong gituki ang 5 ka sentence ending particles nga gigamit sa sinultiang binabay. Kini ang wa, kashira, koto, mono desu ka, ug mono. Kung gusto kang modonar bisag pila aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click lang ang PayPal link sud sa description box. Ug sa gamayng donation nga $10, pwede ko mopadani mo og exercise sheet bahin ni ining leksyon na o kaha sa ubang leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon.
Imili lang ko og akong ipadani mo ang exercise sheet ug ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag ko og personal feedback. Salamat kay sa inyong pagsuporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpractice adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, naghuwas traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka-break time nimo, balik-balik kinigtana og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no Benkyo ni Gambarimasyo. Otsukare sama deshita.